suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilaban niya kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag ko kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Jessa, 32 anyos, may ka-live-in ug may duha ka buok anak, taga Banay-Banay, Davao Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak. Anak ko maguni siya sa una na akong ka-live-in. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang nakatrabaho ko sa Nueva Ecija. Ingon inyang mga paghita po. Bumukol na lang tayo. Relax. May laman naman kayang tiyan mo. Mag-live-in na lang tayo. Pero, daoy, pagagalitan ako sa mama at papa ko nito. Huwag mong ipaalam sa kanila. Ha? Huwag ka na magtrabaho. Ako na bahala sa iyo. Cedric. Piin na lang kayo. Paano pa yun mauli si Cedric? Buntag pa tumikikan. Ay, hinoo ko. Maoday ni. Magkitipon siya na ako o niya ulion lang ko niyas gusto niya. Nanuktugaok ng mga manok ay sa damderong rasa, uy. Oh, katlaw na di ay. Niyo pa mauli si Cedric. Oh, inman din ni siya, uy. Alkansi kay ko inida. Bawa ko'y katog og pinaabot ini niya. Tog ko, uy. Sigmadaot ning akong gisabak nga maangin sa kong pagpamuaw. Sabay. Marag may nanuktok man tos baltahan. Gusto, papamunay mauli si Cedric. Wa pa din sa kong tupad. Yes. Siya nagkidlaki. Kadiyot! Puntag naman day, uy. Hayag na. Anong oras na? Matulog muna ako. Pwede ba? Ayoko nang ingay. Cedric! Unsa? Pirmi kang maggutman? Ug mabdus ka? Lo, dili biya na maayo. Sahay ka ni. Mukhaon na lang kong bayapas kung may makitaan kong bayapas. Aron matambalan lang yun ang akong kagutom. Uy, wala pa uli sa ato sa Mindanao dahi, uy. Antos ka man anang nakapamabdos ni mo, nga ulion ka lang sa gusto niya. Ti, aw mo na mugikan og buntag, unya ulion sa kagbuntag nga way kwartang ihatag nimo. O, wa sa dang pagkaon kay mas giuna niya ang iyang bisyo ug mga barkada niya.
Mabdos ka baya, day. Madaot ng bata sa imong tiyan. Uli sa ato, eh. Pero, Wakay kaplite. Ako'y abaga sa imong plite, day. Kinsabay magtinabangay, eh. Kita ramang mga Bisaya. Maong andaman lang na imong kaugalingon, ha. Kana, kung willing yun ka, biyaan na nimo imong kapuyo, ha. Pila na gani kabuan ng yan? mag-unom na. Kung mauna uli na dayon sa ato, mintras pasakyon ka pa og barko, anong kahimtang ni mo, day? Kay dili baya ka pasakyo og barko, dili ka na pabiyahion kung umanakay na ka. Maong desisyon na dayon, di ha? Ako'y pwede ni mo pauli sa inyo. Salamat kit kaayo, ha. Nakapauli gyud ko sa amo sa Mindanao sa tabang sa kapwa nako Bisaya nga nakailan ako nga silingan sa akong naipon sa Nueva Ecija. Maayo na lang gani kay nadawat ra ko sa akong mga ginikanan o gitabangan ko sa akong gidangatan. Nanganak ko, ug wa na gyud ko kabalita pa bahin sa amahan sa akong anak. Hangtod nga may laing naninguha nako. Si Noel, gidawat nako kay pila naman sab katuig ang akong anak. Deserve sad na akong mahalon o panggaon sa uban. Hangtod nga nakaanak mi og usa. Dihang nag-6 anyos nang akong kamagwangong anak. Kalit nga nagparamdam ang amahan sa akong anak. Unya. Cellphone mo, may nanawag. Kisa man ka ni? Numero raman? Wa man nakasave sa akong cellphone ning numero, ha? Oh, kabaga. Aron may bawaan ni mo kinsa. Hello? Hello, Jess. Cedric? Pila yang ipada. 2K? Oh, maayo na na. Para ito siya. Okay ra ka? O ka masuko? Ano mo suko man ko? Katungot sa bata nga makaila siyang amahan. O responsibilidad man sa nasa iyang amahan ba nga magsuporta niya? Nag-eskwela na biya si Inday. Salamat, Noel, ha? Salamat sa imong kamasinaputon. Maayo kay buutan na sa dayang imong nabana, Jess. Kaipon pa lang nako siya day, uy. Pero plano na namong magpakasal pohon. Oh, bana na uy. Kay kamo na good. Og may anak na mo. Pohon lit. O salamat sa imong tabang, ha? Nga makasuporta si Cedric sa among anak. Nagpadahan na gyud siya day. O ginaot nga sige-sige na ni. Daghan gyud kayong salamat. Wa naman sabnak, uy. Maong unya na ng tampuhan ni mo sa eskwelahan, ha? Kung magpadanas papa ni mo. Oh, ma. Day, wa na si Cedric diri sa ilang lugar. Ha? Murag, ang last na kong nabalitaan, nanarbaho sa Manila. Ug, wa naman sa babalik sukad diri sa Nueva Ecija, eh. Mao ba di Ailet? Ay, asa na sa katong tawhana, uy? Oh, amin ako, og nagsige-sige na siya padani mo alang sa inyong anak. Atong nag-edad pa lang og size nga to sitting among anak, Lit. Pero karon nga nag-8 na, wa naman sa magpadaoy. Na? Asa magkada itong tawhana? Nalipay nung tako nga namawi siyang pagkuwang ang amahan sa una na kong anak. Apan, kalit naman lang sabog kawa. Ug lisod kay kuron sa pagpaeskwela sa akong anak nga grade 4 na. Kay dili masabgod maayog kahimtang ning akong kaipon karon nga si Noel aron maapil niya og buhi ang anak namo ni Cedric. Ang akong mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, angay pa ba nga mo sustento ang amahan sa una kong anak bisan kun may lain akong kaipon karon? Ikaduhang pangutana, pila man unta ang angay niyang isustento? Nga wa ba siya kasustento sugad og panganak nako sa among anak? Diha na siya makasustento nga nag-edad na og 6 anyos ang bata. Ikatulong pangutana,
Size nga to 7 anyos lang ang akong anak nga nagsustento siya. Nagpada siya og tag 2K matagbuhan. Apan, pag 8 anyos na sa bata hangtod ron, wa na gid siya makapada. Makareklamo ba ko? Ikaupat og katapusan. Nabalitaan ako nga wa na sa ila ang amahan sa akong anak. Unsaon man ako sa pagpangayog sustento niya, nga wa man may mahibaw og asa na siya karon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jessa. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong kaadlaw kabisa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Ay na ninyo dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Para sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta atong mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga katong mga naa sa ilahang panimalay, nalingaw rapod mo ang mga na silang opisina, wa mo gisapot sa kadaghang buhatonon og trabahoon, usahay na ay labad nga kauban sa opisina, pasensyahi lang sa na siya, sinabtanay lang ta. Ang importante mahuman ang atong angay buhaton karong adlaw. Ug ang mga taxi driver, mga na sila mga tindahan, kumusta mo din ha? Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, attorney, is worrying is like paying a debt you don't owe. Tinuod. Ginuktok ang katong imong gikon nga wa ka kita mo nga nganong apektado kunya kato siya wa. Kay ikaw nagpadamang ka. Katogag siya to nagsingalong. Mauna. Oo. Lisod kaayo ning inani mo na dita pada. Alkansita, pildi lagi na maglagot no mo ginatong giingon. So stop worrying. Cast all your worries, no? Yes, okay sa mga i-greet na to today, partner. Yes, akong i-greet ang mga taga Mindanao, no? So mayong pagpaminaw sa mga taga Mindanao. Si Doktora Nardisa Villamor Cabillo dia sa Sindangan Zamboanga del Norte. The same is true to Lloyd Bistil, Jake Flores dia sa Davao, Robert Amistoso sa Zamboanga del Norte, Dr. Sagen dia sa Davao, no? Niki Kulina nga doktor ni attorney no, Renato Jagan, Aik Aradasa, Noni Cabal, Almer Alfonso, isa pa man Nini Luyam, Ryan Limbasan, Ruina Mulaan, Evelyn Dawis or Davis, ang Captain Dini Ilarcusa diya sa Baton Liti, mayong pagpaminaw. Yes, and to Annalida Heludo Flores, hello ma'am, always gani siya masigigreet. Metodia Dioso, Jaja Batia Herodias of Camotes, Sally Alfante, Ate Nancy Casas Anyasco ug kang Beverly Padua de los Reyes, and also to Jane Helen Carabuena, Tinga ug kang Lu Aleo Goto. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw. Also kang Jures Ken, nangita taon siya nato Dok, kay ngano kuno wa siya kadungog. Nilarga manggog ko mo na si Doc Obra pod mo ini. Puli no? So kana siya. Unya nanadyo ko iklaro kay kani dingon siya Taki si Karitumbi. Good morning Attorney Guapa. Do you agree Labubu dolls are evil dolls? I don't agree. Nauso ng toy karon Doc ba kaning mga Labubu kay these are just mythical nga mga gihimo nga storybook sa usa ka Chinese nga national no nga nasikat, and then these are mga Nordic na mythology in Norway. Sa una sa high school na uso po nang gitawag nila nga troll ga collect sa kuana pareho na they are just toys. You know, ang pinaka-importante aning tanan is that just for fun and hobby ra na siya, unya wa na nimo wa ka mag-ampo ana, wa man na nimo sila gi-idolize, no? Just for fun lang, no, pang good vibes ra gyud in town ni. So good vibes ra gyud ta. So ang kanang mga Labubu craze kay kita man sila kay ako complete ko sa Labubu kay cute man, nya makalingaw man sila, pero hugot ko ang ato ang pagtuo, gihapon ug ato ang pag-ampo. Okay? Okay. So ang atong letter sender si Jisa, no?
punto legal. Unang pangutana ni Gisa, angay ba nga magsustinto ang amahan sa una kong anak bisan kung may lain na kung kaipon karon? Yes, of course, no? Kay wa man na magingon nga kay abi wa mo magkadayon, putol inyong relasyon, putol po nimong obligasyon. Dili man na ingon ana, naputol ang imuhang relasyon sa inahan. Pero ang imuhang dugo naglatay, nagkatay man na sa imuhang bata. So padayon gihapon ang imuhang obligation ngadto sa bata. Wa man gani mo nagkadayon kay wa man mo nagbinyo, nagbuwag man mo, di man na nimo kadugo. Ang imuhang uyab, kalibin ug kapikas, pero ang bata in town. Imo man ang flesh and blood, co-maker man kapaghimo ana. No? Co-maker, ha? Ko, di ba? So, kinahanglan gyud nga naa kay obligation for child support ug uban pa, pag-aruga, pagmahal, no? Tanang obligations of a parent naka-attach gyud na siya dinha, no? Alright. Sunod pangutana. Kaduang pangutana. Ila manunta ang angay niyang sustinto o sustinto. Mga wala baya siya kasustinto sukad pagpanganak nako sa among anak. Diha na siya nakasustinto nga nagedad na og 6 years old ang bata. Ang ako sang pangutana nga nung wa man ni siya mo sustinto from 1 to 5 years old, no? Wa ba ni siya trabaho atong panahon na or naglisod siya. Ang kanimanggong paghatag na tug suporta duhay basihan ani kung pila ang gikinahanglan sa bata nga angay og support ug pila pod ang ikaduha pila po'y kapasidad sa gipangayuan na tug suporta. Timan ang support dili man na magdepend sa papa lang or mama lang or kinsay atong gipangayuan, duha man pud na. No kay obligado baya both parents, no? So magdepende na siya. Di ko katubag og pila kay kung moingon kog kung ang imong gikinahanglanon kada buwan 2,000 ra kay size pa man ni, no? Ang eskwela, ang tuition, ang eskwelahan unya, ang kaya ihatag 1,500 ra, di man pud gyud nato mapuga ang 500, no? So or kung 2,000 unya kaya daig 3,000 aw mas may na lang na ang 1,000 butang nato sa savings account baron sa bata, no? In kasog sakit or makuhaan pa ba natog insurance or kanang educational plan puhon sa sobra and the things like that. But mo na basis nato for support. Okay? Kay katulong pangutana, 6 to 7 years na ang akong anak nga nagsustinto siya. Padala siya og tag 2,000 matag buwan. Apan pag 8 years old na ang bata hangtod ron wala na siya kapadala. Makareklamo ba ko? Pwede gyud kaayo ka makareklamo kay number 1 siya man ang papa ana unya mura man gyud na, that's the only basis nganong naatay katungod nga makapangayo ta og support, no? Kay the fact nga naghatag siya pag 6 to 7 nganong maputol man pag 8 pero mula gina ato pong tanawon ang circumstances unsa poy rason nganong wa, but the importante consistent gyud ta dapat maghatag og suporta sa bata. Ha? Okay. Ikaw pa katapos ang pangutana. Nabalitaan ako nga wala na sa ila ang amahan sa akong anak. Unsao man ako sa pagpangayo o sustinto niya nga wala naman mahibaw o asa na siya karon. Asa man dayang pamilya ana wadi ka kibaw og asa na puyo, no, sa kanang bata adto ana dito sa last known nga address pangitao nato og suway og asa gyud kay para ma-located nato, no? Kay dili man na pwede nga dili nato i-locate kay kung magkinihaay ta kinahanglan man gyud ta sad sa address kung asa mapada ang court order para makahatag nagsustinto ngadto sa bata, ha? So i-locate na ngadto mga kaila, mga pamilya, parinti and the like, ha? Okay. Mga suking tigpaminaw hinaot unta na naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak Ariman. Daghang salamat ug maayong adlaw.